Mga higala, ato daw kunong hatagan og importansya kabugaton ang usa ka butang nga giwali ni Ginoong Hesukristo dito sa bukid sa iyang permirong pagwali sa iyang personal ministry nga diin nagahisgot siya mahitungod sa paghatag. Ang usa ka butang nga usa ka Kristohanon nga maglisod sa pagbuhat niini or dunay Kristohanon nga maglisod sa pagpractice o pagbuhat o pagsunod niini, well naman po'y Kristohanon nga dugay na nga naga-practice o nagasunod niini, pero alang sa mga Kristohanon, kung tawagan natin Kristohanon sumusunod kay Kristo or nagsulob og Kristo human siya nabautismuhan. Now, atong hisgutan mga igsuon kay adunay mga nagpailang nga Kristohanon pero ang kining kinaiya sa paghatag lisod kaayo nila pagasundon. Adunay duha ka butang sa usa ka teksto diha sa balang kasulatan sa Matthew kapitulo 5 bersikulo 42 nga nagahisgot mahitungod sa paghatag ug unsay giingon din ha ato kunong basahon sa balaang kasulatan. Ingon diha sa bersikulo 42 sa chapter 5 sa Matthew, hatagi ang magpakilimos kanimo og ayaw balibari ang buot manghulam kanimo. Ang buot mohulam kanimo ayaw balibari o ang magpakilimos nimo hatagi. Now, usa ka pulong diyan na isa ka words diha mga igsuon nga kanunay natong gi-practice. Mao atong dali matuman ang gidili ni Ginoong Hesukristo kaning ayaw balibari. Ang gihimo sa mga igsuonan sa mga Kristohanon, sigig balibad. Sigig balibad, sigig balibad. Imbis ingon si Kristo nga ayaw balibari ang manghulam kanimo. Si klase nga butang, kwarta man ka na, gamit man ka na, nga hulaman sa imo, ingon si Kristo ayaw balibari. Kung naay imo ayaw gyud pagbalibad, kay si Kristo mismo ang nagsugo ni ana mga higala. Atong sundon ug unsay iyang sugo kung nagpailata nga sumusunod kang Kristo. Kung nagpailata nga Kristohanon, dapat kung dunay mong hulam nato, dunay mangutang nato, mao na siya ang other words sa panghulam no. Kada manghulam ka nang mangutang kay manghulam ka buti pasabot iuli nimo, kung mangutang ka buti pasabot iuli nimo ang imong giutang. Kung pila mo giutang imong iuli. And kung naay makilimos nimo og suon, please either atong una nga dili ang magpakilimos kay may paglawas, ato na lang hatagan kung dunay makipagkilimos kanimo kay ngano man sugo ni Kristo nga mohatag ta kung dunay makilimos nato. Either karapat dapat o dili basta nakilimos nato hatagan nato kay si Kristo nagsulti niya na. Okay? Dili na ta magunahuna og dautan nga lo himsog ni lawas, abtik ni lawas, ano nakilimos ni. Ang sugo ni Kristo either abtik og lawas, luya og lawas, ang atong pagkasinsero sa pagkamatinumanon sa sugo ni Kristo atong buhaton. Di na ta magtanaw sa atong isig katao kung angay bali hatagan sa limos or dili. Ang importante ang imong part, imong gituman ang sugo ni Kristo. Ang part nimo is to pagsunod sa kasuguan ni Kristo. Ang ikaduha o sa katapusang bahin is ang pagpahulam nato ug dili nato balibaran. Ingon din na sa verse 42 nga ayaw balibari, no? Ayaw balibari ang buot mahulam kanimo. Ayaw balibari. Now, mayroon nga Brad, di mo ganahan magpautang niya kay dili mo bayad. Di ka balo mo bayad, maulaw na ko maningil. Sige maningil, no? Now, as long as ang imuhang part to follow the instruction and the sugo of Christ to do not balibad o dili balibaran ang manghulam nato atong buhaton. Kay dili at least kita wala tayo tilbagon. Bahala ka tong dunay nang hulam nato, nang utang nato, madili bayad. Siya ang adunay tulubagon diha nimo, labi na gayo dito sa Dios. Di ba? Doon na siya tulubagon sa Dios. Siya na ang manubag ni ana kung di siya magbayad. Di ba? Maula naman po na siya mangutang mga gala kung manghulam utro sa imo kung naa pa siya outstanding na hulam sa imo ha. Kung manghulam pag na siya bisag na apay wala nakuan. Depende sa
Doon may sitwasyon nga di gid siya makabayad niya, gipit gid siya no. Hulam gid siya. Na ako'y tinuyuan nga di gid bayad. Murang ni ako ikasulti base sa Biblia mga igsoon. Kung sa sugo ni Kristo atong tumanon, either mo bayad siya o dili sa iyang hulam. Kamu pud nga mangutang ayaw sad mo pag-abusar sa mga Kristohanon nga kung mo kay kini kay Kristohanon ni kabalo ni siya sa gisugo ni Kristo nga ayaw balibari. Sige manghulam ta, di na to bayaran, ayaw mo yun ana. Ayaw mo yun ana. Kay dako mo tulubagon mga igsuon nga inyo halang abusaran ang kaayos sa mga Kristohanon nga magsige raw panghulam, sige panghulam mo bayad. Diba? Bayaran sa nato ang atong obligasyon. Atong iuli ang atong gihulaman. Kay word nga hulam, buti pa sabot dili na imo, di paggamit ra na sa imo, o pagkahuman mo gamit, iuli na. Kaya dili man na imo. Ngan ana ang word nga hulam, utang, the same time, maurag hapon, ang meaning, pag mangutang ka, kung pila mong giutang, iuli na siya. Now, maurang ni ang katapusan na word na ko, guys. Ayaw balibari ang manghulam o mangutang kanimo kung adunay imo. Except lang kung walay imo, unsa may imong ipahulam. Di ba? Ana lang. So, I hope na makahatag kini og usa kabutang nga makapalig-on ka nato giya sa atong pagtubo diha sa pagkakristohanon nga nagasunod kang Kristo. Ang importante nga kita malig-on diha sa atong pananampalataya. Mas tagal pa. Okay? Salamat sa inyong pagtanaw. I-share ninyo kung ganahan mo sa video. Mao ni ang ato ang paghisgutan sa sunod atong paningkamutan nga makahatag no sa nato ninyong inspirasyon sa inyong espirituhanon nga bahin. Salamat igsoon.